Tuguti kuno ko pagpangutana kaninyo. Kinsa di ay ang imong gisimba? Whom do you worship? Ingon si Pope Francis, mga igsuon, the opposite of faith is not unbelief. Instead, the opposite of faith is idolatry. Ang kaaway kuno sa pagtuo, dili nga walay pagtuo. Inunua, ang kaaway sa pagtuo mao nga naa kay gisimba nga laing Dios. Ug ang pagsimba sa Dios, wala lang gipakita dinhi sa atong simbahan. Inunua, gipadayag nato diha sa inadlaw-adlaw natong desisyon, haom sa iyang santos nga kabubuton. Kung tugutan ko ninyo mo paambit, sa usa sa mga parokya nga akong na-assignan, nagmisa kog haya, wake mass. Ug sama sa akong naandan, akong giingnan ang pamilya, dili lang ta maguol, kining atong igsuon, atong giampo, aron unta makadayon sa gingharian sa Dios. Kana bitong makigstorya ka, makanotice baya ka, if you are able to communicate. Nakita na kong nagsigar ang mga mata sa pamilya niadtong maong minatay. And after sa misa, dito na ko nahibawan ang masulubong sugilanon sa maong banay. Kadto di ay maong minatay, mauto ang bana niadtong maong asawa nga akong gi-interview. Ingon siya, "Pader, pait kaayo." Tungod kay sa lagsik pa kaayo ni siya ug nagtrabaho pa siya diha sa maong kompanya. Kay naa may minahan ditong lugara. Ingon siya, "Sa kalit lang, Pader, nahigugma na siya lain nga babay. Mas batanon, mas hamis, mas mamords. Hangtod kadugayan, Pader, pertig yun yung kabuang itong bayhana. Nga hangtod usa kahigayon ni ana, sweldo niya, Pader." Niingon siya nako, "Nganong tanaw-tanaw man ka, gatuo kag bahinan ta ka?" Hangtod nga mibiya gyud siya sa amuang panimalay, kuyog ni adtong maong iyahang kabit. "Sakit kaayo ang among gibati, Pader," miingon ang asawa. "Apan naningkamot mi kauban sa akong mga anak nga makalahutay lang gihapon bisag wala na ang haligi sa among pamilya." Hangtod nilabay ang pila ka tuig, mipadayon siya sa pagpaambit. Usa ka adlaw ni ana, nanuktok sa among balay ang akong bana. Nipauli sa amo, Pader. Nanuktok siya kay gikanser na siya. Udi naman mo atiman ang iyang kabit, niuli siya sa pamilya ug didto gimatuto namo siya. Hangtod nga naluya siya, ikaw gani nakahilog ato, Pader, ug ania karon ni panaw na siya. Grabe akong kasyak ni adtong maong sugilanon. Apan nangutana ko sa asawa pinaagi sa pag-ingon, "Ate, as a young priest, I am curious to know, nganong gidawat manimog balik kadtong tawhana? Nganong gipadayon manimo balik sa pamilya ang lalaki nga nigupok sa imong kasing-kasing, ang nipusgay sa mga dughan sa imong mga anak, gibiyaan mo niya, apan gidawat nimo siya sa higayon nga nagmasakiton na siya." Unsay tubag niya itong maong asawa mga igsuon? Niingon siya nako, "Ako siyang gidawat, Pader, tungod kay sa adlaw nga kami gikasal diha sa altar, nanaad ko nga unungan ako siya sa tanang higayon. Kung sa iyang bahin wala siya nagmatinud-anon sa iyang mga panumpa diha sa altar, iyahasab tong tulubagon. Apan ako atubangan sa Dios ngadto kang kinsa nanaad ako, akong gipaningkamutan nga akong mapuy-an ang akong panaad hangtod sa katapusan." I was simply blown away by the reason and motivation that wife gave me. Kay diha di ay sa iyang desisyon, bisag sakit kayo ang kasinatian. Nakaako siya sa paghimo sa labing hapdos nga desisyon sa pagdawat ni atong maong bana because of the promise that she made in the altar of matrimony. In other words, ang iyang pagtuo sa Dios
is at play even in that painful decision. Mga igsuon, the opposite of faith is not unbelief, but idolatry. Kadi man yun mahimo nga wala tay gisimba, naag yun tay gisimba. Usahay ang atong gisimba ang atong kaugalingon, usahay ang atong gisimba ang atong garbo, usahay ang atong gisimba ang atong kasuko, o ang pagpangita sa bahandi ni ining kalibutan nga lumalabay lamang. Apan isip mga Kristohanon, ang Ginoong Hesus nangayo kanato nga unta siya ang atong simbahon. Ug maunay conclusion sa atong ebanghelyo karon. Sukad sa pila ka Domingo nagsunod kita sa Bread of Life discourse nga gipasabot ni Hesus nga ihatag niya ang iyang lawas ug dugo isip kalanon. Ug ang conclusion ni ana, lisod man gyud ning dawaton ang pagtulunan na miya ang iyahang mga sumusunod. Ug si Hesus nangutana sa napulog duha ka tinun-an, ug kamo mubiya ba usab kamo kanako? And Peter responded with the most beautiful words diha sa balaang kasulatan. Lord, where shall we go? You have the words of eternal life. Asa man mi paingon Ginoo, naaman nimo ang kinabuhi o ang mga pulong nga naghatod sa kinabuhing dayon. Kung natong i-apply sa atong kaugalingong kinabuhi, kining maong sitwasyon sa atong ebanghelyo is replicated in every decision that we make. Do I stand with the Lord or do I wish to leave the Lord? Diha sa inadlaw-adlaw natong kinabuhi, dako o gagmay nga mga paghimo sa desisyon. Ang pinakalawom di ay niana alang natong mga Kristohanon is the decision to follow the Lord. Is the decision to worship the Lord. Even though sometimes it will make me uncomfortable. Even though sometimes it would mean that I would have to suffer along the way. But at the end of the day, sa kinahilabban sa atong kasing-kasing, kinsa di ay ang akong gisimba? Ang Dios ba? O ang mga Diyos-Diyos? Sumala pa sa atong first reading karon, sulat nga gikan ni Propeta Josue. Sa atong kaugalingong kinabuhi, mao ni ang reminder nga atong mabitbit karon. Dili lang di ay in the four corners of this church do we express our worship of God. Even in the way that we segregate our garbage properly. Even in the way that we abide by the traffic rules. Even in the way that we exercise our civic responsibilities in our community, in our city. These are avenues in which we can express our worship of the Lord. Ang tinabangan sa grasya rasab sa Ginoo, sama ni San Pedro sa atong ebanghelyo karon, sa matag desisyon makaingon unta ta, Lord, where shall we go? You have the words of everlasting life. Nangutana ko ni atong maong inahan, tong sugilanon sa sinugdanan, unsa may napupo ni Munay, ni anang maong desisyon nga imong sundon ang imong pagtuo sa Ginoo. Ug nitubag siya kanako sa pagingon, Pader, wa man sa dyud intawon mi pasagdi sa Ginoo. Ang akong mga anak nakalampos na kanan, ug gipuno ko nila sa ilang paghigugma. Sila gyud nay naghigugma na kog pag-ayo. Nakalahutay raman intawon mi Pader. Gani makaingon ko nga mas gipanalanginan pa mi sa Ginoo because of our decision to be resilient and to follow Him no matter how difficult the situation may be. Ug nakaingon ko nga sa iyang kinabuhi, nahimong tinuod ang mga saad sa Salmo Responsorio karon, tagamtama ug tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Because when we choose to live by our faith, when we choose to follow the Lord no matter how difficult it is, ang Ginoo say mag-igo nga magpahiluna kanato ug sa atong pamilya matag adlaw hangtod sa kahangturan. Mao nga sa atong pagpadayon ning Santos nga misa, mapuno unta ang matag usa sa grasya sa Ginoo. Sa atong pagpangutana, kinsa di ay ang imong gisimba? May our resolve be strengthened nga ang Dios lamang ug way lain ang atong gipahari sa atong kasing-kasing. Aron nga sa matag adlaw,
mapuno ug matugob kita sa mga panalangin nga hamili gitagana niya tungod kay sa kanunay ug sa matag adlaw siya man ang atong gipili ug atong gisimba. Manindog palihog, nagatuo ako sa usa ka Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo nga si Hesukristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wa pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat, usa og kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siyang may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato, gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagamtos siya, namatay ug gilubong. Sa ikatulo ka adlaw na banhaw, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya o gihimaya. Misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko, apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag, alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagpaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay, ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Ang Dios nagdapit kanato sa pagsunod ug pagsimba kaniya sa matag adlaw sa atong kinabuhi.